Kagwapa gid nako oy. Akong legs oh. Wow, legs 120 ang kagid. Ilma, Unsa man? Ilma, pwede ko mamisita sa imo, Ilma? Ha? Panangito sa kang mama. Ay, sus, nganong mananghid pa man, oy? Stricto man gud si mama oy. Bawal mamagod ko mag-uyab-uyab oy basig magkasab-an ta oy. Ay, sus, pasagdain ang imong mama. Uy, madara nag-smile. Pag mo nga rin imong mama, ako'y bala mo ka-istoryana. Unsa to? Unsa to? Imong gimana ang anak? Kuyawa dayan sa mama ni Ilma, oy. Naong palang gaidaan kadlo ka na. Gigukdan kog binugha. Unsaon ka na ako pagpasugot ani si Ilma na istrikto man kay iyang mama. Unsaon ka na ako ani? Husto. Ingon ani na lang. Ako ning ipalumay iyang mama kay haron mo sugot ni panguyaban ako si Ilma. Ako ning paybawon si Ilma, ako ning tawagan. Hello, Ilma. Naunta ko'y plano ba na kanang atuan ang lumayon ang imong kuan, mama? Kay di manggid siya mong sugot sa kuan na manguyab ko sa imuha. Ato ang lumayon na imong mama harang mosugot siya nga manguyab ko sa imuha. Nya kani siyang akong laway, ihatag ko ni sa imuha. Mao ning ipainom nimo sa iyaha, kaning akong laway ihalo nimo sa tubig kag ipainom nimo sa iyaha. Oh, magkita tangad to sa may uma. Ako ning ihatag sa imuha ang laway. Sige. Sa gitna ng kaloakan, oh, magandang dilag. Puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, biyaya ng langit. Oh, Ilma, mauni ang akong laway. Ihuwad ni nimo sa baso, ihalo nimo sa tubig. Unya imong ipainom sa imong mama. Haron malumay nato siya. Unya inigkaw man nimo og kuan painom sa iya ha. Tawagi lang ko ha kay haron mungadto nako sa inyo ha. O sige na ra o. Sige, ngarin ako. O sige, salamat. Aw kani, kung tinuod man gid ni siya lumaya, nagkadayon na gid mi ana ni Indong Dodong. Hay Ilma. Ayo to sutas dudong ha. May buwan lang gid ako mag-uyab ka, di ba? Human ka sa kuha. Ay dili maoy. Tumanon lagi tika kay mama guti ka. Imna sani mao kay aron di ka may blood. Aw inana nak. Butan ka gid nak. Salamat sa tubig nak. Aris ako kay murag nalipong ko. Ngarin na dong kay human na to atong gisabutan. Ayo. Unsa man dong? Tiya na adra si Ilma tiya. Oh, naman des Ilma dong. Katawa-katawa lagi ka tiya. Sugot ka na tiya na mamisita ko kang Ilma. Oh, sagot dong ay, sagot dong. Kana sa man dito pakasal dong. Kana sa man dito pakasal dong. Kana sa man dito pakasal di ay. What's up mga ka-ignorante? Ikaw, Shout out dai kang Lira Vileta. og shout out kang Gia Salgacaro. Daghang salamat sa panonood og hanggang sa mumuli. Ito ang Comedian Squad. O maoro to.